kasisi. Ato ni sa unahan kay mag-harvest ni og santol. Among isa kasisi da nag-una na dito. Humana mig suroy gahapon. Karon din sa mi sa bukid. Nya kuan mi mga mi og kuan santol nya. Mula to mga kasisi at tanging may karon taod-taod manakamid ko santolan. Og nababatok kay bunga, wa basad kahagi. Wa basad kahagi kat-kat na. Kasisi rot ay. Nadiri ang kispan ni kasisi Bing. Ato na ko sa unahan kay mga tumikan mga tumisa santulan mga kat ni akong pangitaan. Uy, nagkusaman mo diya. Yes, kasi si Bing. Kasi si Bing, mau dia ini ganihan si dokter pengyanita niya. Nanaga ada diri. Oo, tag-iyas pispan. Oo, tag-iyas pispan. Murag mo naman ang panuhong diri ba? Kasi na. Oh, Kay anong wait dito? Sample dito. Hindi to sure. Gamay man na siya. Nani to dito ba? aning gamot kasi si bantag rin. Ganyan na. Nawala siya dito. Panika na rin ideali. Kasi nagsigil tagpakaon niya. Gagmay pa. Sige ra ding hapa-hapa diri. Kuan magod ang gibutang diri tilapia na unya. Sige mag-ulan, dili mahugsan sa tubig. Nya mo nang nagtagas kasi si kay kuha niya sample og dagko na ba. Niya akong putag mas nampaog ka nang gitsa. Ding kuha na. Dado tos pa yek kitong sa kuno kuha. Eh kita. Balik na ita. Ayaw. Oo, ada. Beda. Ay. Nga di ay. Kilid kasi. Kilid tapat sa imong naong. Apa rin gid siya. Sampulan ni. Ewa ang tagdiya. Ya ako Diri mi ron nga kuan santol nga mosaka Diri mi taas kayo. Hala. Oh. Mangatkat lagi ta diri. Dura o lugo. Tagdiya. Bangkok man. Oh, karon kakatan. Puro tarong po ta sudlanan. Manguan pa ka kasi si. Si kasi sirot kay anak kay sikat kat aning santo babaya na. Nga maabtas tag ere hagbong to basakan ba. Really ano payad kasi si. Tao nato. Bag-ulimpyo nag-agis kasi si. Diri ulay gutom diri kaysa mapasagdahan na lang saging Mahinog na lang sa punuan di din makakuha, di makaato makasisi. Atong kamaisan niya. Mo ni akong abuhan niya. Way paglubad. Abuhan ni kasisi. Atong sugbaho ni di. Diskarte. Sugbaho no? Anaon lang pagunit kay walay sugangan. Iya Kadira akong gulay to. Gulay naman ko. Ay, nakagulay ni kasisi Ay, gulay. Customer na diri. Alangan ganihan. Taw-taw naman akong Asa man kauban nimo? Duha? Asa man?
Tara gondros. Ana aro. Di ba? Na. Dako man ni. Ang iro mo po yung mag-unag kuot eh. Oh. Ah. Hindi no? Kulang pa man dako ni. Gani, nagsample kay kuno akong gitan-aw. Kada kung ba mga kuan pa nila. Sample dia dito ra customer. Kay edad man na sila tunga og dito. Ayan, taga ni Cynthia akong putol. Ang putol. Oh. Ready na mi mga haog kuan. Ready na mi mga katong santol. Mga kasisi. Okay, sayang kaya ang santol ba pag kuan kay. Handok mo kang magtaligsik, wa man ka naglukdog asin. Ana ay kadaghan nila dito. Oh, dahag bunga oh. Yehey! Salahin mo. Muna yung mong katkaton karon. Among sudanan oh. Loh. Oh. Muna katkaton na mo ron. Allah. Tupisaging di oh. Sa atbang oh. Sus, daghan ng pagkaon diri oh. Nasa saving oh, nagdala nagsibot. Harvest time, santol. And ana ang mga kasisi, kumagat kayo. Muni ang pinakakumagat sa mga kusukay mo. Masaka o santo. Sa iso, na o man. Muni ron ang katkatan kasi siya. Dahang kay bunga. Na santol. Paano na tuyo ko na? So, nako diri sa atbang, nako diri sa mangga nagsaka. Na kasi sirop. Ibilang sana ito, iano na dito. Wala na giring-giring di ay. Ah. Yan kasi sila.
Dili na isa oh, naay tikanganan oh, kilid. Katikang may dayon ka. Bidre bi. Ako din bulutan. Basta kasi si diskarte ora to kasi si. Diskarte na kasi si. Ato lang din ang kuhaon. Nandot na ang mga kasisi, kasisi rot o si kasisi bilin. Ila yung gidiskartihan kung unsaon nila pagkat-kat. Nangat-kat na sample ang kasisi. Alas kasi sirot oh, naka-discard yun. Pas si kasisi kay Mabda kasag iya. Kasi mong likod kasisi oh. Si babaw. Kasi si Bing ning kamot pag siyag panughit. Paghinay kasi si oh, kanang wag green ba? Okay naman na siya. Oh. Ayan lang. Iba ba? Pili lagi. Ang sanga ba? Kung nag-ayo. Kung nag-ayo ang sanga ko po. Ah, yeah, dito lang. Abang na. Okay. Ding? Oh. Oh? Tapos kasi siya. Digon man na. Nanas kasi si gusto mo. Lala, to sa kayong hangin. Lala. Nakasisirot, dali. Ay, bila na sa basket ay. Kasisi, nabdan yun eh. Bagyo kasisi. Ano kanin bagyo nga palpot? Kasisi, nangatat bigsan kong kasisi. Si kasisi Ruth, magi kay nakadaog. Ang iyang sa nahibilin, oh. Kasi yung, karo siguro ang bagyo kasisi. Yung kalit lang yung nga kasisi, oh. Oh, grabe, nag-aso-aso. Nag-aso-aso ang ulan mga kasisi niya. Kuha na na yun, kuha sa, kuha santol, kay. Dito yung mga kusubasawalan, mga kasisi, oh. Mura ka ng mga pinagpisok nga nagsukmoy. Hingkuan lang kalimutan mga kasisi oh, hingkuan na yun. Hingkuan lang. Kami kusok tayo mga kasisi. Kahit lang og ka ng kuan yun darat at hinahina mga kasisi oh. Kusok tayo bulan. Kuya mga kasisi, after bagyo. Babay sa ang mga kasisi kay pero gusto kayo mo lang ipagtugnaw. Kita-kita
Sisters Madiscarte. Bye-bye.